saya sa araw at gabing tugtuging ganda. Tayo'y humaharap, nakikinig sa mga awit na nagbigay saya. Daghang salamat sa inyong pagpananaw guys. Sa tanang mga nananaw karon, shout out sa inyong tanan. Pauli na ko balay gikan sa resorts. Akong gilingaw-lingaw, akong kaugalingon mga higala kay lisod kayo o dili ta maglingaw-lingaw, no? Magsige tagatubang sa tong problema. So durita agi guys sa nindot kay nga dalan sa Ciudadis. So morning dalan sa Ciudadis, no, nang padulong ni sa amo ang balay. So daghang kay salamat sa inyong pagpananaw. So sa sunod nga mga video nga akong i-upload, moadto na punta sa Lasang kay ipakita na ko sa inyo ang pagpakaon sa mga alimukon sa Lasang. So guys, nindot king dalan sa Ciudadis. No, daghang kay salamat sa inyong pagpananaw. Ang akong mahatag nga tip sa inyo guys na kalabana ang tanan, ayaw lang ang inyong pamilya. Mas maayo gyud nga walay kalaban o gusto pa diha nakapirmi sa Ginoo kay ang Ginoo gyud hari sa tanang hari, simbahon sa tanan o siya gyud magahatag sa tuag kayuhan. Magsampit lang ta sa iya pirmi, so madawat gyud nato ang kayuhan sa tuang kinabuhi, sa tuang pagkinabuhi diri sa kalibutan. Nindot kayo guys ang akong agyanan padulong sa among balay. So daghan kayong salamat sa inyong tanan. Shout out sa inyo labi na sa mga OFW, sa mga nanarbaho sa gawas, sa nagkalain-laing mga nasod, no? Shout out sa inyong tanan nga mga OFW. Shout out sa inyo, amping mo kanunay, ayaw kalimot sa pagsampit sa atong magkagagahom.